Nagmalampuson ang gipahigayong Sinulog 2025 celebration matud sa Cebu City Police Office ug sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Cebu. Base sa assessment sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga miabot sa 4 million ang crowd estimate nila nga mitambong sa Sinulog Grand Parade ug sa kapistahan sa Señor Sto Niño. Sa drone video nga kuha ni Lumad Cebuano, makita ang gidaghanon sa mga tao nga misaksi sa Sinulog Grand Parade sa Dakbayan sa Cebu gahapong adlaw. Hinuon dunay kalangay nga nasinati sa exit point sa Cebu City Sports Center nga naghatag usab og kalangay sa performance sa ubang contingent. Kini mo'y rason nga nangunay na ang kapulisan sa Cebu City pagduma sa dagan sa trapiko sa naasoy dapit. Full force ang deployment sa kapulisan ug ubang law enforcement agency sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa kalihukan.